pukaw ang Dios nato. Pinaagis ng mga panghitabo. Kaya aron ang tao maghuna-huna, mahitungod sa Dios, mahitungod sa katuyuan sa Dios. Daghang kayong makita nato, madunggan nato sa social media makaigsunan. Pagkakita nilag sunog, moingon din tao nga hala, murag imperno. Pag magkadungog og linog, makasinatig linog, moingon na din tao nga duol na gid mo balik ang Ginoo. Nasayunan ka. Ginoo na gid dayon atong sampiton. Sama atong nag-viral nga video sa Cebu. Nga samtang nag-inom sila dito, nakita man gid sa video, nag-inom sila dito Red Horse. Nga samtang nag-urog-urog sila kay galinog, sige puntag ingog, Lord, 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 luwas nami. O nagina nga, basta ang tao ba, makauna-una naging sa Ginoo, pero makaigsunan tubo kay pamalandungon, nga murag ingon ana raw sa atong pagtagad sa Ginoo, dili tayo na nakasteryoso.